Ang tinuod nga barkada, dili lang pangamelo tagay, pangbitbit pud sa imong problema, brad. Kung nailisod, sila pirmi nga game, barkada sa panahon sa lisod. Kinsay tinuod ni mong amigo, dili tong mo textra kung day bro. Kung dili tong mo ban, bisan mo'y pamasahe. Kay kung lisod ka siya, ragi hapon mo ingon. Tara sabay ta, pre katong mo ang bitog bugas. Bisan katong ara, katong mo hatagog nudlas. Bisan tulora, katong mo ingon. Ayaw ka balaka, maski siya pudway kwarta. Maunay klase sa barkada nga murag pamilya. Barkada sa panahon sa lisod, dili mo hunong, bisan daghang luod. Kung problema siya, ang muuna kay tinuod nga amigo, di mo hunong sa kumusta. Kada sa panahon sa lisod, dili mang labay kundi na uso imong mood. Kay kung tanan mawala, sila ray mabilin ang tinuod nga tropa. Bisan gutom magtinabangay gihapon, katong barkada nga naa sa imong daplin. Bisan way inom magtambay gihapon, storya lang ug hangin. Magkatawa rabisan, utang ang sudan kaysa ilang kalibutan. Basta magkuyog, okay ratanade, sila tong mubakap kung naay bule. Muingon, ayaw ka balaka, ako'y mutubag bro. Pero kabalosad mo ingon, pagtuon sa oy. Kay di tanan barkada pang kalye na apod pang life advice boy. Barkada sa panahon sa lisod, dili mo hunong, bisan daghang luod. Kung problema siya, ang muuna kay tinuod nga amigo, di mo hunong sa kumusta. Kada sa panahon sa lisod, dili mang labay kung di na uso imong mood. Kay kung tanan mawala, sila ray mabili ng tinuod nga tropa. Bisan gutom magtinabangay gihapon, ang uban barkada ubang dagay ra pang lagra. Pero ang tinuod ka na nga muban kung wala kay makasagaran. Kana nga muingon, ako'y bahala pre. Bisan siya mismo kulang, pero mo share gihapon sa imo. Yeah. Kay usaw duha nga ingunana, amiga o amigo nga di mo biya bisan lisod na. Bantay, respetoy, ugang pingi. Kay lisod na karon ang barkadang tinuod nga muban sa imong gutom ug problema. Barkada sa panahon sa lisod, para sa mga tropa nga tinuod, dili sisinod. Yeah! Para ni sa tanang nga nasa init sa ulan sa kalsada, sa mga nagtrabaho bisan walay kamera, Dili ni salida, pero tinuod nga pakigbisog sa kinabuhi. don matrabahante warrior. Pag mata pa lang, alas 4 na sa buntag, ang uban tulok pa siya, gaandam na sa biyahe sa kahayag. Walay reklamo gyud, kay kabalo siya kung